Dili igo nga nagpadayag kita sa atong pagtuo, apan wala kini kamatuoran diha sa kinabuhi nga atong gipuy-an. Sama kini sa balay nga gitukod nga walay sukaranan, sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan kini dayon. Mayong adlaw mga igsuon, ako si Father Errol Ortiz OFM, usa ka Franciscanong pari ug kasamtangang nangalagad isip Provincial Secretary sa Franciscan Province of San Antonio de Padua, Philippines. Isip usa ka Franciscano o sumusunod ni Kristo pinaagi sa kinabuhi ni San Francisco de Assis. Pamilyar alang kanako ang kasinatian ni San Francisco dito sa guba nga kapilya sa San Damiano sa Assisi. Usa ka higayon ni ana pinaagi sa usa ka talan-awon, misulti ang cross sa San Damiano ug miingon kang San Francisco, Francisco, lakaw o ayuha ang akong balay, kay sa imong nakita padulong na kini magun-o. Isip usa ka masinugtanon nga tumutuo sa Dios, gituma ni San Francisco ang gisugo kaniya ug hinay-hinay niyang giayo ang mga kapilya nga naguba na. Og sa kadugayan, nakaamgo si San Francisco nga ang simbahan dili lamang kining edipiho or structures, kundi maupod ang balaang katawhan ni Kristo. Sukad ni adto nagsangyaw na si San Francisco sa maayong pulong sa Dios. Apan lahi sa naandan nga pagsangyaw, dili lamang sa pulong kundi mas bugat pagyudiha sa iyang mga buhat ang iyang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Mas may kredibilidad kini tungod kay nakita man sa iyang kinabuhi ang ebanghelyo. Aduna pagani quotation nga gi-attribute kang San Francisco, preach the gospel at all times, if necessary, use words. Nan sa ato pa mas epektibo ang pagsangyaw sa pulong sa Dios kung ang atong kinabuhi mismo mao ang matuod nga magsasangyaw. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo nag-ingon, ang tagsa-tagsa kakahoy maila sa iyang bunga. Nagpahinumdom lamang kini ngang atong pagtuo kinahanglan makita diha sa atong pagpamunga isip mga sumusunod ni Kristo. Dili igo nga nagpadayag kita sa atong pagtuo apan wala kini kamatuoran diha sa kinabuhi nga atong gipuy-an. Sama kini sa balay nga gitukod nga walay sukaranan, sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan kini dayon. Akong panghinaot nga mamunga kita sa atong pagtuo, ngang atong kinabuhi sama ni San Francisco mao ang mopanday sa hinay-hinay nga nagun-og nga pagtuo sa atong mga igsuon, ngang atong kinabuhi magpamatuod nga ang kinabuhi diha ni Kristo puno sa gugma, pagsinabtanay, kaluoy o kalinaw. Sa makausapa maayong adlaw kaninyong tanan mga igsuon.